Tol, dire na itong mga watog lubi, tol. Ari na lang. Dire na lang, okay. Teka bunga. Tol, basta tol ha. Ang atong bahin, 50 to 50. Kakuhatag, duha ka buklubi. Ang halin, 20. Ako 15. Okay ra. Okay na. Tol, ikaw una og saka ha. Sige. Ikaw una og saka ha. Kini na lang kay daghan og bunga. Asaan ni tol? Kana o kani? Kini na kay mas dako-dako. Kat na. Paspasi imong liho kay og itag iya. Sige na, sige na. Ako'y bahala nimo tol. Ako'y magbantay. Uy, makasakop na to. Sige na. Tol! Lisuda ni oy! O ni hakak! Uy, hakak. Oo, wala! Iyon sa man ni pagbuhat ng lubayhan eh. Saan man ni nato pagkawat? Ha? Mura mag naikat suko ang tag-iyaan eh. Kana na lang oh. Kani. Gagmay man nagpunga tol! Bahala na. Tara. Mayon niya na ko ha kung makakuha na ka kay ako'y saw. Usa man to tol? Ah, langgam ra to. Nangitog sa kalabungan. Sige, padayon. Kalata to. Kahit lahat ito. Gupo! Asa mo gikan? Yan ang nalaganan mo. Mga kuwatan mo no. Dili oy. Nangawat ni dito lubi ganina. Alam mo padayon kay di na may kawatan. Tarong na! Binalan mo ron. Ang among gi kawatan dito ganina ba? Ang amo dai gi atuan ganina ba? Naay kuan iro. Unsa iro? Tuo mamog iro. Kaon ba kog iro? Hala. Mamatay pa ni. Iro jud to. Oh, iro jud to. Kamar kay iro kay atong banalan. Muna ron ang iro. Iro tiga kagyanan na diri. Basta magtingog jud ang iro. Pag may magsaba-saba. Kaya di ko gusto mapaakan. Asa mo iro? Kay lutuon ako iro. Kaon ra kog iro. Asa mo iro kay atong banalan? Ingon sa akong lolo nga ang iro ko no magpahimong bisag unsa tarong di bay lagi kay ingon pa sa akong lolo nga ang iro ko no mamahimong tao iring ug tuko munang bantay-bantay ta. Salamat Lord. Nga, medyo ko mapaaki sa irong pangag. Wala day bay. Oh, wala.
sabay uy. Naon sa nakaron, maulagi, hindi kaya niyo. Kirupay! Tol! Oh, mo na tinapay! Natapay! Aglang bay, Kirupay! Maulagi na bay! Naningon si Tol, ang iro ko no, mahimo ko ng tao! Tol! Ako lang yung tao ni Tol! Maluin daw ka, Tol! Ano ka kailan ako, Tol? Kung ikaw ba na Tol, ako sa mata kanina be! Ako lagi ni Tol! Ako lagi ni! Yung nangod sa taganina! Nangawat taglubi! Siya lagi ni, siya Tol, siya ni! Kalibang mo nang ko! Tol! Malibang sa ko, Tol! Kalibang mo naman kayo ko! Dugaya tong usa, uy! Nahimo na makarong iro! Tol! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Yo! What's up mga kalubag? Salamat dahil kay inyong gimang tanawang Video! shout out ko ni Ayit Aiso Paco og ni Jan Andre Bono og ni Mercy Munalib. Shout out kang Dulak Isto, shout out kang Junjun Huiga, shout out kang Ati Joy Butiro. Og shout out day ko sa vlog na Bohol Music Lover. Og kung kinsa tong wala pa ka subscribe sa amang YouTube channel, please subscribe 12 Lubag Tabines og follow po sa amang Facebook page. Og ayaw kalimutan notification bell para updated mo sa amang bag-o nga mga video.